Hi everyone! Welcome back again sa amo ang YouTube channel. So karon guys kay kusog siyang uwan diri sa Lapu-Lapu then ang hangin kay medyo kusog-kusog. Gosh, ang lakas na ng ulan. Kuha nang ipapauto aliya guys kay kuha na lang juga may para mag-ampog siya. Kusog-kusog sa hangin. So guys, this is it. Nagkuan ko guys, nagpundo ko og tubig kay basin dugay siya mabalik og sigab ba then wala may pundong tubig bisan nag-CR may unsa din jud makaya nag-CR ta. Patay ka pang ugas atong lubot. Pasensya naman sa akong gibabad ng puti guys kay wa pa dyan ako suti tungod sa akong nilanat. Ako na adyo. Karon dung akong gisaging sad to say nawad-an siya og tubig. So nagamit ako karon og flashlight. Last 3 karon sa hapon pero ara nang ngit-ngita diri guys kay kusog ug uman.